Unsay buhaton nimo para ma-ensure nimo ang safety sa imong trabaho ug sa imong kauban? Sus kay nataranta naman ko ano ko balo sa itubag nako. Good morning guys. So tips para sa interview no atong mag-interview pa lang. Since nabanggit na nako na importante jud kayo itong mga nihunggo dire kay once na human kasi mo kontrata dire gusto ka mahuman og kuan, gusto ka mabalhin og company, so dali ra kay para sa imuha. Kung master gid nimo ang nihunggo, di man iyon nga master kay at least na kay level ba. Tungtong na ka ng level entry, maayo na jud ka mo tubag ana, makatubag na jud kag mga pangutana. So ingon ani, interview nako no. Siyempre na ko'y date pa uli. Since naa naman ko dire, naapa ko dire, so why not dili na ko i-try na magkuan, na mag-apply, di ba? Akong gisulayan og apply kaugalingon ako nga walay tao ni tabang sa walay broker, walay yung wala ko ni aging na mga tao ba. Sulayan ako. Sulayan ako, entry ko sa mga website, ingon ana. Nay manawag. So, inig panawag. Inig panawag na karon kay nihunggo na jobo ka. So, akong perminto bag, kuan lang gyud. Pang work level lang ba. So, ilang kinahanglan man gyud kay kining unsa na. Tugno gyud guys, okay guys ang kilid. Anang dapat kabalo ka mo sulat og kanang kanji, nang kabalo ka importante magyud kay ang report sa mota sa inyo nani nga skill mga sa gemba ba kanang sa work kanang tawag ani construction kinahanglan gid ingon ana manggod so mo tong uban akong ginatan-aw pod kung naay mga uban lahi ba mo na gina-applyan ako kay possible gid na makuha sila foreigner kaso mga naay mga nihunggo level man so wala gihapon ko so akong gibuhat nag-broker ko agi kog tao so ana na interview na. So usually gid nga pangutana na nila. Una di ko sukay, siyempre. Introduce yourself. Introduce yourself salapin pagid akong dila. Kulba oy. Kuan bahalag online na siya kulba gyapon. Sus pangutana na say mga ganahan nimo nga pagkaon. Ramen akong tubag dayon kay dali ra kayo. Tapos pagkahuman unsay di mo ganahan wala ko dili ganahan say dili ganahan pagkaon tanan ako tapos didto ko nasayop sa kuan unsay buhaton nimo possible gid ay tanong na sa imo ha samot na aning mga skilled worker unsay buhaton nimo para ma-ensure nimo ang safety sa imong trabaho ug sa imong kauban sus kay nataranta naman ko ano ko balo sa itubag nako akong gitubag helmet ay ako magtrabaho suot ko helmet. So siyempre, diri man good, mas importante nila na magtrabaho ka as team ba. So dili lang imong kaugalingon imuhang i-ensure samot na sa trabaho ingon ana na mga mahagbong nga butang. So ang nindot gid nga tubag before ka magtrabaho, check nimo imong surroundings, tan-aw nimo kung naabay danger na nasa palibot. Tapos mga imuhang PPE, helmet part pa rin to akong tubag pero kulang. Kung na kay mapansin nga abunay, danger, i-report nimo sa imong teammate or sa imong leader. Kay mo na pinaka-importante sa ilahan og trabaho ka as a team ug ang safety. So kana gid may katuntay dapat tubag nako nya kay wala na. Magkaratol-ratol. Dayon kuan, ngutana po na sila pag yasumi unsay ginabuhat nimo pag yasumi ka kung ginatubag ato naga travel ko kay tama gitong gitudlo sa pun sa kuan di ay ngutana na sila unsay kuan nimo kay at least na makita as makabalo sila unsay hobby nimo ba so kung gitubag travel ko gingnan pagay ko na kay atong gi-applyan ako na daw business trip ba ang company madto ba ko kay doon ako sige ato. To, dahil dito ko nakuha sa safety lagi. Murag dito na minus points ko pero wala man ko nag-expect pod. At least buhat na ko akong kaya ra. Nahangkay ko atong interview ha.